everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. Kining maong sugilanon, gimugna dili aron pagtamay sa mga PWD, kun dili paghatag o paglaom sa tanang mga people with disability, nga dili kakulian ang kakulangan nimo sa kinabuhi aron makuha mo ang imong pangandoy sa kinabuhi. Kay kitang tanan, gimugna nga patas sa mga mata sa Dios. Ang tao nga puno sa pangandoy, puno usab sa paglaom, sama sa atong bida karon sa bag-utang sugilanon. Si Miss Triple L kun Layla Libat. Bisan pa man sa tanang pagtamay, mibarog nga malig-on. Mga higala, niya ang unang arangkada ning atong sugilanon. Layla Libat. Hilabay! Libat bitaw ko, pinagwapa man ko nga libat eh. Bawa na sa dyan, uy! Lipat mang ka! Manungkod ba ka? Huwag mo kumahilabot ni mo. Pabugno ka! Pabugno ka! Pabugno ka! Oh, libat bitaw ko, pero naman ko'y kamot makamaong mamugnob eh. O dili ko buta, nga di ko makita si mong bating daw. Ay! Visit ya, undang ko ay! Mana sa lawa na? Sito! Oh! Usa ka na daw? Si Layla, nakakita na sa nubugno. Okay, sa man sa ng kanahang midawdaog ko anak ha? Kinsa? Ay, ang anak nito niya. Ah, katong lagom nga dako! Hay ba sila? Doa sa baskitan, gipustaan. Huwag kayo ko! Okay na ko ba? Sakita atoy! Dapat yun! Frontal kick! Wala ka! Ang champion! Layla Miranda! Hala! Dagan! Da, tumbal lagi sa buboy pa. Ingang bitaw ko yung gusto mo ka. Iya jugong ibulay jud. Hapla lagi da. Kaya ay paglangas, kita balang ko yung bunog sa naong ay paglangas. Ay, sad pa. Hinaya sad na pa. Uy. Ginay bitaw na. Sa sunod na ba? Ha? Sa sunod ba? Pakuya pa daan ang imong kontra ha? Sa di pa maabot ang matanon? Pero, okay na gid akong karate ganina pa no. Okay mo lang. Sige. Kaon na ha. Kaya nakaluto naman ko. Kaya nakaluto na ko. Ay, mulakaw ko karon. Ikaw na'y bantay na sa bahay ha? Ba, unsa may akong bantayan ni Miss Bay nga gubaon man ni atong balay. Ay, batay lagod. Kaya pasig. Alsaho lang sa mga demolisyon. Uy, Tuod. Nita kwarta karon ha? ha? Asa naman sa tamang itagwarta pa? Musod taglaing lugar. Hey, doon na si Papa. Doon na siya sa atbang kalsada. Hala, masinyas na. Akin ang babaeng tambok, napaingon ako. Sinyas si Papa. Aray! Oy, Inday! Uy, namin naghilak ka man. Sakit yung ngipon nati. Unsa? Uy, kaluoy, good nimo. Bitaw. Ay, manday mong mama. Oo naman ko'y mama, ti. Patay naman ako, mama. Kaluoy nimo, uy. Aray! Sakitan yung kong ngipon nati, ay. Timing, adon ako'y para tambal sa sakit sa ngipon, Inday. Naa? Ako na ihatag nimo. Aray! Ayaw na paghilak, oy. Mupahuli na lang ko, ate, ay. Ha? Ang sakit mga ayote, pahuli na lang ko. Oy, Aray! Ato na ko, ti. Salamat. Bye-bye. Ay, may nakuot na si Papa siyang bag. Sibat na ko. Aray! Kakita niyo na, ti, ay. Huli na ko. Uy!
Singko mil ato na bingwit karon nak. Hala, dagan na kwarta pa no, kanang 5,000 pa no. Dagan na. Palitan kay sinina nak. Pero pa, Hmm. mutigom to kwarta pa ha. Kaingan sila, may manang kanang maayo pa man niya kulibat pa. Ay. Tambali ni pa. Lagi maayo na pero unya ato na ipayaw imong libat na kun madaga na ka. Sa pagkakaroon, mangwarta ulat ang maayo. Oh, Oh, mangwarta sa tagmayo na ka. Gamit ka ng libat mo nak. Kay nga mag-ibog naman. ang tao kun as kagatan-aw sa wabat sa tuo. ah, mo di pa no. Hmm. Pero pa, Hmm. may school lagi ko ha. Ingon niya si mama pa, sawa pa siya matigok. Nga may school lagi ko. Balag libat ko basta kwartahan ko. Ay, kabala ka na ka. Eskwilahon ta ka. Pero, pagita na sa buglaing rason sa paghila ka. Ayaw na itong sakitan ka sa ngipon. Ngitag laing style ba? Ah, sige. Namatay na lang si mama. Wala na akong ingon Oh, mapano. sige na. Sige. Ka na. Okay na. Total, patay naman ang imong inahan. Unya, karong able, may eskwela ka. Yes! Salbayas ka na! Hinawayin ka na! Aray! Ikaw, nagtuka! Ayaw pa mugnoy. Nailalipat. Ay, kami na kunaon nabi. Nga na inyo magkukuhilabtan niya ako matang. Wa man ni manghilabot ninyo akong libat ka matabi. Magputa. Bisag libat yung ka. O libat ko, di man ko ilin. Ikaw ilin kang Ilo naong. boy, libat. Pagkaman, upawan! Gusto ka! Sabay sa libat na ka. Iso ka. Bila ko bulit. Tukoy na mo hila ko, kung ibuli ko ni mo. May sayo ko no. Kaya mamog na. Kung ibuli ko. Ganun ka ni May. Ay, Layla! Wala! Kauli sa inyo! Ang bata! Nadunggapan! Usa! Laya ni mo, boy. Una-una magagamatay niya. Saan biya ka ngay mo ko ba eskula o college, ha? Niya, mugunsa naman lang ko ini ron. O naman ka. Anong naka-eskwela ini? Nanay ka bala ka, Layla. Pagpamid na lang aron mabuhi ka. Sabi budawad na ako libat mong ulo. Niya, saan sila ko pagpalabos papa, beho ko kwarta. Ay, si Kapitan ay bahalaan na. Kang paitay ng kinabuyaw eh. Wa naman di bukas. Asam ko ini ha. Kung manipit sad ko, wa na ba ko practice. Paundan mo ko papa. Zulani eh. Patay-patay mo sa ning amahan na eh. Layla, Lo, niya ko'y dang kanunusod ano. Naibaw kung wa kay madaw-daw diha. salamat ah. Aw man, gusto ka kwarta. Kuyog nila ni Imok. Na sila'y operasyon karon. Pagdalag baskets o tanon. Sige, pasahanan lang ka. Basa naman mo papilis kuhit gang loy. Adto mo laing area. Sige. Tanon na. Tanon mo diha. Magwap. Uy, la. Nanas imok. Nanditigan. May kitog po. Taka, tabunan ako. Tabunan ako sa taong. Wala, nakikiko ko nila si imok. Uy, hala. Meron sila eh. Si imok. Dapo sila. Musibat ko. Gulayan sa gibati, uy. Sus, lainas na ang niimo ko, uy. Ay, hagbagin. Muna na pag nagtanaw na ako. Di nakuha niyo, uy. Di nakuha niyo trabaho, ah. Ang pita ka. Uy, walit man dinig babay. Nindot, ah. Lah, kagwapa guni niya sa picture. Kada kang kwarta. Pero, mahadlok mo sa kumotos lang imo ko eh. Hala, salamat lulo de. Layla! Lo,
Isra ng pultahan. Isra, Ulo, pagdali. Lo, patay si mo, Lo. Misukol mo siya sa mga polis, Lo. Huwag sa magtuong doon na si Armas, God. Hain man ang inyong kuha. Naro, takam na sa babay. Nya, dagkag kwarta. Ambin na. Ato nang ihatag sa pamilyang imo. Tungaan lang na ninyo. Ikaw na bahala na, Lo, ha. Di na ko. Di na ka. Di na ko mangilad og manguot. Ay, laayas kinabuhi nga nas papa, oy. Undang man tanan. Pero, pahawa na gigos grupo, oy. Bahala nagmasuko sila. Ngita ko lang trabaho. Ugma, mangita ko gasa kung magpamaid. Tuma, oy. Napamantoy kape. Magkape na lang ko, ani, oy. Di ba ako mamatay, ani na silang inom kape? Ngay na lang kong kanoong lulo, oy. Ubuad para pamahaw. Lo, kisa man nun. Layla! Ay, la, si Lolo. Layla, blihin yung pultahan. Kang laugawan ni mo, oy. Hey! Yan ang sa yan ang sa tingali kong tuong ibit maninipit, uy. Kajudlo! Nana! Lagi, nana, lagi. Kajud lang. Oh, sa manlo. Kadugay eh. La pag-ilis. Ha? Kaligo. Dayon pag-ilis og tarong. Nga naman, lo, asa mo ko? Nay miabot sa barangay hall. Direktor ko ng pelikula. Ha? Nangitag parehas nimo para maartista. Diyan? Yamatra. Sa tanan, dinigil sa ato. Niya ako yung pangita. Ayaw lagi. Lasing lakaw. Adto ah. Lo, time sa lo. Ikaw ba? Ba, sige, sugdan ka na diya kalipong, ha? Tungod si mo edad, sa man. Hoy, tunta. Kanang tao nga miabot sa barangay nangitag babae nga taga dinhi nga dunay diferensya sa mata. Unsa? O kay libat ka man, hala, pa-audition dito. Unsa? Libat nga artista ilang gipangita? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Mga higala, anhit ang bahina mo padayon sa laing sumpay ning bagotang sugilanon. Layla, libat. Ikaw ba? Ba, sige, sugdan ka na diya kalipong, ha? Tungod si mo edad, sa man. Hoy, tunta. Kanang tao nga miabot sa barangay nangitag babae nga taga dinhi nga dunay diferensya sa mata. Unsa? O kay libat ka man, hala, pa-audition dito. Unsa? Libat nga artista ilang gipangita? O lagi. Lakaw, adto ah. Ala, uy, wag ka kadaman na diha, lo. Usa. Ikaw ba? Adto dito pa-audition. Og, usa man ka. Papa ka diha, aron makamata ka. Tinuod lagi nga kung gisulti. Ikaw ba, uy, unay, ha? Di na prangki mo, ha? Usay Frank. Nganon nagisod man ka ni Frank nga patay naman to. Ay, sususoy. Dito ka sinabot, uy. Basta, di na ila di mo, ha? Di na Ay ila. di lagi. Adto na sa barangay. Kay tuwa na ganing uban dito. Si Amelia Bolhog, nag-una na sa linya. Hala ka, do. Tinudunay, di na. Maba, sige. Maligo na ako din, mag-ilis ko, lo. Okay. Kalma lang, ha? Alam mo pagtutod, okay? Ma-interview lagi mo na ako, tanan. Pero sa dili pa, kinahanglan mo sulti mo sa tinuod ninyong diferensya, okay? Dili mahimo nga palibat-libat lang mo o magpakirat-kirat, ha? Ay nga kung kikinahanglan sa akong salida, mao gyud ang tinuod nga libat. Sir! Ako, sir! Tinuod ko libat, sir, ay! Sir! Hay, Layla libat! Wahay naman kami abot, oy! Ato ka suyo, ay! Nang sakat! Mama, kumuuna ko! Nagpahibaw lang gani ko, tinuod ko libat! Sir! Ano pa ilan na ng ubad diha, ha? Kaya napalibat-libat
sige. Okay. Linya lang day, ha? sige, Ikay una. Okay? Oy, ikaw. Oy. O manukon raman ka. Dili na mahimo. Next. Okay. Next. Sir, ay, salamat. Ako nagitaon. Yun akin sa tuwing nga ni mo. Sa pinaklas nga pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L. Or Laila Libat. Libat gyud kang tinuod. Tutuki ako mga mata, sir. O makita ni mong kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Ha? Sakay na sa auto. Yes! Dapat ako! Salamat! Salamat, sir! Salamat you guys, sir! Ayaw na to. Bira-bira, ha? Sakay na sa auto. Hala! Hoy, masilingan! Dawat ako! Dawat na ginay ko, sir! Nya, masakay na ko sa auto ni mo, sir! Okay. Oy, kamo. Ha? Salamat sa tanang mianhi. Okay, natapos na ang audition sa salida nga akong himon. Ha? Laila, may nasyutihan! Uy! Ay, mo reklamo, oy! Libat gud ko! Ay, Laila! Ay, ko kalimdig musikat na kaday, ha? Uy, ay mo kabalaka! Kamong tanan, taga barangay Kauit, hatagan ako pahalipay kung musikat ako sa kong pagka-artista! Sir! Muli sa ko, sir, ha? Magkuha ko si Nina! No. Di na kinahanglan, ha? Di na kinahanglan, no need. Daghan kag sinina sa dapit nga duan na to, ha? Okay, sakay na sa akong Mercedes. Halo, oy, sir, oy. Nindutaan di, sir, oy, mo sakyanan. Ay, first time gini na akong pagkasakay ni mahalon kayong auto. Uy, mau tinigi, dinaganan ani Mercedes. Sir, no? Nya, bugnaw po dyan kaayo, ay. Ninduta, oy. Unsa man ni? Ayaw lang diha pagsigig karaw-karaw, ha? Ay, sorry ha. Derek, mag-shooting na yun ta? Unsa man dyan akong papel, Derek? Importante kayong imong papel. Bagay kinahanglan nga mag-story conference una ta og maayo. Okay? Story conference? Story conference. Aw, ingon di na ana, no? Unya, kanang, doon na mga sikat nga artista nga tuwan. Dili mga sikat nga artista ang imong makauban. Adto kalahos sa imong acting workshop. Ha? Acting workshop? Sandali. Okay, sir. May ang akong cellphone. Hello? Hello, Digoy. Kumusta nang imong lakaw? Don't you worry, ma'am. Nakitaan ko na siya. Hain sa karon. Ako na siyang dadun sa dapit nga makapahuway siya og maayo, ma'am. Maayo. Kinahanglang makita ko na siya. Ako nang bahala. Manawag ko nimo kung ready na siya nga ipakita na ko kanimo. Dalian na. Wa na kita'y oras hapit. Yes, ma'am. Ako'y bahala. Hala, uy. Muni hotel, no? Kalo kabugnaw din ni Sir, uy. Direk, sa magasin naman ko makakita ini maong mga hotel nga ingani go direk god. Gikan karon, pirmi ka nang makasud og mga mahalon nga hotel. Hala, tinuod ka? Yes. Kining, direk sir, asa man ta? Sa taas, sa imong kwarto. Asa? Ako? Doon ako akong kwarto din ni sir? Hala, oy. Marunong ko nagdamgulay ni sir, oy. Daoy, pwedeng muhikap ko anin akong haligi, sir. Aron masiguro lang ba? Okay, hikap lang kung ganahan ka. Hello, haligi. Daoy, haligi pa lang, mura na magpalasyo. Okay, dali na. Musa ka na kita sa taas. Mag-elevator ta. Daoy. Mura magdagdamgo pa man ko, oy. Okay? Here, mao na ni ang imong kwarto. Hala! Mao kini ang imong kwarto. Ngano ka? Mura magkagni utong minga nga kaman. So na. Doy. Kahilakon mong ko, sir, oy. Kasi anak ko,
Kaya makamata ko kung nadamgo man lang ko. Sinasir ko siya ako. Kini lang. Ano sa sir? Uy, ingo ko kusi. Ayaw dagpi. Tak-tak sa baga tanim di nagpian, sir. Uy. Kay kapang tanabutang niya din isu dining mahalong kwarto aron singon niya na makatuo ka nga nagmata ka wa ka magdam ko. Da, uy. Nindo tayo panabi dito sa amo ni sir. Uy. Ups, kadeta. Unang kondisyon. Aha. Kung gusto ka nga magapuyo kang haruhay, kinahanglan nga kamao kang mutago og sekreto. Sama sa imong daang trabaho. Ha? Naibaw ka, sir, nga. Naibaw ko nga nagdako ka sa kamot sa usa ka tulisan. O ikaw, miyembro ka sa Kuhit Gang. Sir, uy. Ay, sadaan na, sir, ibundak, sir, uy. Dugi naman kumiundang ano pangilad, sir. Kana panipit. Kinundang na ko na, sir, uy. Unya, wala siya sa kwa ng panguot, uy. Hadlok mo kumapusilan. Maayo. So, dimani, rule number 1. Wa kay sultihan bisan unsay may tabo o mabati mo sa sud nining mong kwarto. Ha? Pero, sir, artista man ka ko. Mag-promote siya kus kong salida. Lahi kining imong salida nga apilan. O sige, naay pagkaon diya sa rev, ka o bisag unsa. Tinod ka? Pero ayaw gyud pagbiya nining maong kwarto. Kung gusto ka nga ikaw gayud ang kuhaon akong artista. Yes, sir, uy. May kay kumutumag sabot, uy. Bawal sa mong grupo sa unang muusab sa sabot. Ala. Murahan akong korek din, uy. Surtiha yun ako, uy. Na tinuod kong libat. Na artista na nung kong kalit. Bi, may pagkaon ay. Ay, napangamay ba ya? Lamia. Unya, ang ref sad punos pagkaon. Paimus, Layla. Pero, inom to siya eh. Papa man mabalik. Siya tinggal yun. Balik na. Hey, kumusta ka na din eh? Okay lang. Hoy, may kaon ba ako, sir? Oh, good. Very good. Mas maayo noon. Dili mahimo na nga gigutom ka o niya magsugod ka sa imong workshop. Kinalambusog ka. Nya, sir, ingon na ba sila nga kung mag-workshop, pahilakilakon ko nuta? Oh, ako naman, sir. Maadyo ko ng hilak-hilak, oy. Bata pa ko. Kamao nang kung mag-artista. Okay. Well and good. Very good. Mo na akong ipagita. Todo sa man, ready na ka sa imong workshop? Oh, sir. Ready na. Nya, hay naman ang workshop na ako. Ako? Ha? Oh, ikaw si di mo workshop na ako. Sir, Yes. mag-direct? Yes, ako rasab ang mo workshop nimo. Kay dili ba imo nga dunay laeng mahibaw sa atong sekreto? Ay, tempa. Klaruha ko nun na imong giingong sekreto. Direct. Sige. Relax. Lingko do na diya, ha? Kay picture ante ka kanang mura kag model. Mura kag model. Ay, mag-model. Yes. Kabalo ko ana, uy. Dakang kitag model. Unya, mag-shades ko para di klaro akong libat. Dili ka mag-shades. Kinahanglan makita gyud ang imong libat. Sa? Wala. Ang ako gyud ang pagkalibat ang imong gikinahanglan direct. Yes. Ang imong pagkalipat. Uy, saan ba di ay? Kung di pa ko libat, Dili ka madawat. dyan? Sige na. Okay na. Posing na. Kaya doon ako'y padadaan sa imong picture. Tita Teresita, imong cellphone, no? Nag-ring? Ha? Oo, tuod no. Kinsa magkakining nanawag? Gusto kang ako'y mutubag para ni mo, tita? No. Ako nang mutubag. Hello? Ma'am, na ko'y giparang pictures sa ako nakita ang babae. Oh, okay. Ako ning tanawon. Okay, bye. Tita, ako niyang allowance, ha? Rexon, dili ka magpalabi og gasto ha. Kinahanglang mahuman ka na gyud ni anang imong kurso karong gikuha.
Ikaw kabala ka, tita. Oh, tita. Kinsa man ang babae sa imong phone? Uy, hala. Libat. Ayaw pagtanaw. Nganong naam ka ng retrato sa babaeng libat, tita? Kinsa man na siya? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!